Gikalipay sa mga membro ubos sa Marang, Mauno, New Ilocos ug Bukay-El Peace and Development Farmers SLP Association ang gihatag kanila nga 1.2 million pesos nga kantidad sa Sustainable Livelihood Program gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 12 inubanan sa kasundaluhan sa 39th Infantry Battalion niadtong Marso 15 ug 16 sa Colombio, Sultan Kudarat. Matag usa nga mga PO nakadawat og tag 300,000 pesos diin ila kining gamiton sa pagpalit og mga agricultural related materials base sa gipilit nilang panginabuhian. Tungod niini, nabati pag-ayo sa mga indigenous peoples ang paggahin og atensyon sa gobyerno ngadto kanila. Ang tanan may membro 30 kami, dako kay mong kalipay tungod kay nakita namo ang libre nga patubo og negosyo sa mga IP tungod kay nakita namo ikan sa unang panahon sa hangtod karon priority ay kami sa mga nitibo. Subo sa ipakita po namo ang suporta nga kini namong negosyo nga amo ipatubo ni aron ang membro nga 30 mahimo po daghan-daghan sama niya ni karon. Tungod sa pagsulod sa mga government services sa ilang lugar nga nahimutang sa geographically isolated and disadvantaged area kun GIDA, nagkaanamanam og saka ang ilang kumpiyansa ug paglaom nga makahawas sila sa ilang kasamtangang estado. Lisod kayo sir sa una kay kisamo kami sa mga MP kaniadto. Pagsulod sa 39th IB na tagamtaman namo ang tabang sa gobyerno pinagi sa SLP. Before po natin sila mabigyan ng livelihood, nagkakandak po tayo sa kanila ng orientation, training sa organizational building para po mas maging matibay po ang kanilang samahan. Namugna ang mga Sustainable Livelihood Programs kon SLP ubos sa Executive Order No. 70 kon National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga nagtumo nga matabangan ang mga IPs ingon man former rebels nga mapanindot ang ilang pamuyo. Kapin gatos na ka mga people's organization ang namugna sa mga kasundaluhan sa 39 IB sulod sa ilang area of operations. Report gikan sa 10th Infantry Division. Louie Angchay, Newsline Philippines. Stay safe.